Usa sa mga trabahong direktang mabuwad sa adlaw ang mga traffic enforcers nga magpahapsay sa trapiko. Subay nini, mipatuman usab og lakang ang Road Management Authority CCTO aron dili mabutang sa peligro ang ilang mga tawo sa kalsada. Kung unsa kini, sayra nato pinaagi nining report. Naabtan namo ang traffic enforcer nga si Mary Ann Amaba nga nagpahapsay sa dagan sa masakinan sa may downtown Kulon. Bisan pa man sa kainit sa adlaw, apan wa kini niya baliha tungod og alang sa serbisyo. Aron siguradong makaagwanta, dalagyo niya permi ang tubig nga mainom. Giklaro ni Mary Ann nga yatagan sila og kahigayunan sa ilang labaw nga makapalandong kung mabatyagan nila ang grabing kainit na sa panahon. Tao rasad mi niya, nasay time nga, kanang every time nga mo 1040 mi, mo na ikaw na mo. Nya 10100, kanang mag-CR mi. Pero kung wala yung mga kahoon yan, palandong mo? Oh, palandong. Okay raman sa mambrakil good mo, sabot man siya na mo. Suma ni Raquel Arce, Pangulo sa RMA CCTO, nga gipabubaan nila ang oras nga mabuhat sa adlaw ang mga traffic personnel tungod sa nanghinubrang kainit karon sa panahon. Atong gikuhaan og gamay ang ilahang pambuntagon kay supposedly ang oras 4 hours man unta sila nga nasa tunga sa dan. Pero tungod sa kainit nga diha ra takutob sa alas 9. No, sa alas 9 niya. After that, nanas sila daplin lawom sa kahoy, kinana or asa sila dapita nga makatake og shelter. Giklaro hinuon ni RC nga mamahimong magkapangita og landong ang mga road managers apan gikinahanglan nga makita ang ilahang nahimutangan ug gikinahanglan usab nga on the go sila pirmi kung adunay problema sa masakinan sa kalsada kay maoman kini ang ilahang trabaho. Gipasabot sad sa atong mga enforcers nga kung kano sa kinahanglanon regardless og unsang orasa kinahanglang naagyud sila tunga sa dan kung gikinahanglan. Adunay 300 ka mga traffic enforcers ang RMA CCTO nga gitahasan sa pagpatuman sa kapsay sa dagan sa masakinan sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.